doon dugay taas kayo ng mga pagdahig po no yan. Amen. Nindot kayo mga pagdahig po. Bisan gamay ra. Kaya dirita common kayo siya nga verse pero atong pangayon si Ginoo nga mga magkatunta din mga mapanalangin ta din pagid mag-uswag na atong kinabuhi no. Bisan sa ginagmay lang atong uswag no. Pero at least mag-uswag ta sa kinabuhi. So ano, dirita sa Joshua chapter 1 no verse 1 to 9. Kining common thing nga verse nga giingon diri no. Ato ako lang yung tulad na sa ano o sa kasi karon nahitabo sa tapos ang kamatayon ni Moses ang alagad ni Jehova kasi Jehova misulti kay Josue ang anak ni Nun ang ministro ni Moses nga nagaingon si Moses ang akong alagad patay na usa karon bumangon ka og namatay si Moses ang bangon si Joshua no busa karon bumangon ka og tumabok ni ining Jordan ikaw kining tibuok katawhan ngadto sa yuta nga akong igahatag kanila bisan ngadto sa mga anak sa Israel ang tanang dapit nga pagatumban sa lapalapal sa imong tiil kana ihatag ko kaninyo sumala sa pamulong ukang Moses pinapunta ni ron no Montok tagmul ba no pati kasulis tamak ka na ba no kita kita gikan sa kamingawan og diining Libano bisan ngadto sa dakong suba ang suba sa Euphrates ang tanang yuta sa mga Hitihanon ug ngadto sa nagayon sa dakong dagat dapit sa pagasalupad sa adlaw mao'y utana ninyo walay bisan kinsang tawo nga aron makasukol kanimo sa tanang mga adlaw sa inyong kinabuhi ingon nga ako naguban kang Moses mao man magauban ako kanimo personal kay ba no imuha ko ni personal ba ikaw dili ko kawangon ni biyaan ko ikaw magmakasganon ka o magmaisog ka kay pinaagi kanimo isog din no kung ibon ka sa binon ba isog no kay pinaagi kanimo kining katawhan makapanulog sa yuta dalong isaad sa ilang mga amahan nga akong ihatag kanila magmakasganon ka lamang o magmaisog ayon sa pagatiman sa pagbuhat sumala sa tanang balaod nagisugo kanimo ni Moses nga akong alagad ayaw pagtipas ngadto sa tuon ni ngadto sa wala gikan ni ana aron magmauswagon ka bisan asa ka paingon ayaw pagibulag kini basahon sa kasuguan sa imong baaba Ginoo magkamalandong ka ni ana sa adlaw sa gabi aron imatgunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan gisulat din kay sa ingon ni ana ikaw magmauswagon sa imong panaw iya makabot mo ang kauswagan wala ko yan mo tama no verse 8 okay sa pan common na kayo nino kabalo ko nga ang tanan oras na ani kabalo no karon ato is tayo it's time to possess what God has promised no? One of the mighty actually dili siya foreigner siya sa Pilipino na siya this year is the year of judgment you get good judgment or bad judgment maabot ang kanon basta na judgment may abot sa tinapay maabot niya sa kalibutan no year of judgment kung ang atong paglakaw sa pagpangalagad sa Ginoo maglandas pagkamatulitanon i-judge sa sige according sa atong pagkamatulitanon pero kung inidihaan ta nilakaw sa atong pagkamasuktilon i-judge ko ta sa Ginoo according sa atong pagkamasuktilon no ingon mo taning ko siguro no kahit ang ingon ni pastor na there will be a massive death siguro kay judgment man no judgment year of judgment no ya kita kini nga Bible no kini nga the book sa Bible kini nga Joshua no ako ning nakita actually nawali ko na din sa church no ako nang iwali na ng tanan nga wala pa nakadunggan ni bitaw ang daghang kaigsahan ng Ginoo daghang kaigsahan ng Ginoo but ang karon ko igalsan ko nga this is our time to possess what God has promised no gikawat sa yawa ang tanan nga halos tanan gyud yung mga maayo nga naa nato no gusto kawaton sa yawa mo ba nakawat na ganit siguro pa nahulog gid kawat sa yawa pero naanay nakawat ang yawa unya ang kung mato ka sa budiga sa yawa mo naghalagid kay gimuha nga dito no siguro nana dito sa budiga dito nanay mga Nike dito nanay mga sakyanan dito nana dito ang mga ano nga mga maayong butang ba no nana dito kay nana dito sa budiga sa yawa unya igora ka sa gikampo sa Ginoo pero pag abot sa dili ka to abot at tubag sa ampon nimo makuha na sa yawa no makuha na sa yawa
unang so bito nang kung sa scaling pa na pila ba pila porsyento sa imong kinabuhi nga nagmahay ka ug mga nagmahay, no, pila ba ka porsyento sa imong kinabuhi nga nagmahay ka o mga butang nga pila ba ka porsyento nga wala pud ka nagmahay, uban mingon jud ang banong gikan sa kay mong gusto murag daghan gid kaayo gusto nga akong balikon nga makatuigan kay nagmahay gid ko atong makatuigan kan epekto sa kuan karon, no, daghan kayo ba pero ison ang Ginoo nag-design ka nato nga mudaog, ang Ginoo nag-design ka nato nga makabot sa mga butang nga gi-design pud sa Ginoo para gid nato, no? Para nato gi-design sa Ginoo nga para ka nato mo nang ini gabi una, no, it's time for us to say and to declare nga kuhaon gid nato nga mingon ta this is a time for me to possess what God has promised, no, kini panahon na to ato ni possess ang unsay gisaad sa Ginoo para ka nato. God wants and did everything, no, sa atong kinabuhi to restore what Satan has taken from man. Gusto sa Ginoo ang tanan nga gikuha sa yawa ang kanimo mabalik diha kanimo, no. Unang gusto sa Ginoo na unang karon nga first na to nga overnight karon 2023, no. Usali siya ka foundation nga atong buhaton nga mag-declare kita personally ikaw ang Ginoo mag-declare kang mga dagkong butang sa kinabuhi. Kaya nasabi ko nga ma-possess gina nimo, no, ma-possess gina nimo. Hinumdum ko sa testimony sa kasawa katong wala pa dito sa tong naulanan kayo lagi mi dito sa bukid sa Kamanga nga bukid pang simbahan nga, no, nabasa kami adto dahil grabe naglatapis sa atong tawil lo kay kabasagin niya ang muna kong asawa nga si Franco nagpa-prayer siya mo nag-prayer kang Franco nga maka-item sa DepEd, no, then karon maestro na si Franco nangutan ako nga ba siya barato aman din siya barato, no, siya may gampuan kung panahon na ng Franco nga maka-item sa DepEd, no, yan gigrant yun na si Ginoo ang atong mga pagpangabudlay dili makawang manang actually the best gid ang ihatag sa Ginoo kay kung dili pa the best dili ka matod sa Yawa, no, kung dili pa mga nindot nga butang ang gikan sa Ginoo nga ihatag sa dili nakawatod sa Yawa wala man siguro ganun alam bitaw na itapad ang itapad ang mga motor Honda, Yamaha, then kanang Rossi, then Rakal ang kawatan di gina mamili to Rakal mo na gusto pesuhan niya, no, Rakal o ya Rossi baka dito gid sa tong mga Honda, di ba, dito gid sa tong mga Yamaha kay naman kay kung mapiso man lang si Atlas dapoy dungog sa ikawat nimo Honda o kay nay dungog, no, kaysa nang ikawat nimo Rossi, no, way dungog ba way dungog na piso sa Rossi o kami klaro actually ang gihatag sa Ginoo design sa Ginoo para sa twice mga the best gid nga mga utang na ayaw na itabot nga kaon niya mo na dili sa book ni Joshua gisulti gid pag-ayo sa Ginoo ang mga butang ang ngayon buhaton ni Joshua aron siya magmauswagon unya aron ma-possess niya gani katong iyong galina nga ang tanang tumban sa lapalapas imong tilak ihatag kanimo, no, kung imo nang actually literal biya gina kaya tanang kingdom biya nga nagian ni Joshua magitugyan sa Ginoo nga tumban gitugyan dili sa Ginoo gawas lang sa I nga kingdom katong gamay nga nasod nga napili sila tungod kay ang permirong nasod nangawat ang general pero pag abot nila sa ay napili sila pero ang tanang mga kingdom gid nga ginagian ni Joshua sakta na possess gid ni Joshua bagi mo sa Ginoo nga tanang tumban sa palapas imong tilak ang ihatag kanimo. Ato bitaw mi Robinson sa akong asawa dito ato tunga sa Robinson sa Musbag ipaking imjing auto ba Lord kabalo na mo drive kay kapisanan mo dala ko kabalo na mo drive niya pwede naman itanawon sulod lo abi na kung para tan-aw ra gid ba kanang tan pwede mo na iduulon pwede hikapon pwede ablihan ang likod pwede na gid kayo asirok sa dagan na to kita, no, pwede gid kayo doon pas Lord one day Lord makaingon ani na puro kanang brand new Lord no kanang wala no okay the best man ang ihatag sa Ginoo nato, no, the best ang ihatag sa Ginoo kay gi-design na sa Ginoo mga the best para nato mo nang kang Joshua no nang Joshua na promise sa Ginoo kang Joshua actually ang promise sa Ginoo dili pa kang Joshua kang Moses pa then napanulod ni Joshua, no, gikan pa kang Moses napanunod ni Joshua hangtod nga na-fulfill ang ubang nga mga promise sa kinabuhi ni Joshua na daghan na-fulfill do na wala na-fulfill kay naabot na pud si Joshua siya kamatayon no kay ang blessing ni God is from our generation to the next generation man hindi na makatulong ato padigin na mahuman di na mahuman sa usa ka tawo dantod gina sa mga sulod pa nga mga generation do kuwaon ta sa Ginoo nga satisfied sa kinabuhi nga
pero napag yung mga coming pagid nga ang next generation na naay design ang Ginoo mo na no, God wants ang tanan nagikawat sa yawa sa kinabuhi sa tao ganang mabalik sa tuwa ba no kaya bitang ako ningon ko sa akong kagalingon nga no taw-taw na mo sa Baltiano 20 years na ningon ko sa ningon no, it's time for us to stand against Satan ba no Satan I stand before you I will take what is rightfully mine no stop stealing from me kami itong ang istorya dito siya ako ang istorya siya ako punong na sa iyong pangawat nako karon na akong paod unsay para nako no it's time for me to possess what God has promised para nako no what God has promised para nako kay sige tagawatan siya wa sige tagawatan siya ni wala kay gibuhat again sa yawa mo nang karon let us use our authority to take what is rightfully ours kanang unsa gi para nato ato gina no dili gina siya sa uban ato gina mo nang no ang kamatayon ni Ginoong Hesus mao may naghuman sa tanan no apil sa kaluwasan sa pagpanalig tay katungod nga mo kuha ug dawat sa mga butang nga gikan sa Dios no sa gikan sa Dios unya no sa atong mga ministry yung mga pastors sa dili kadaghanan no at i-bless ra ni God nga dili press on ng mga pastors ba ako nag-anak ng dako mga pastor no nga makaingon gid nga luoy gid pastor ay luoy gid pastor no luoy gid ako nindot sa una pag pastor walay kwarta pag pastor lisod actually mao mo gid ko ni tinuod no mao mo gid ko ni tinuod niya ningon ko sa Ginoo nga dili na nakaw mausbon nimo ang imahin sa mga pastor mo nagiusab sa Ginoo mo nang daghan kung gina pastor karon sa wala ka balog tawag sa Ginoo wala basta mga pastor mo gid ka balog tawag pag dili no basta asa yung pastor siya makabalo lang ang wali pastor na okay na no, pero ang tinuod nga tawag ba no tinuod yung tawag sa Ginoo ba no kay ba man nagdala sa tinuod pud nga panalangin kana siya nga tawag nagdala po ng tinuod nga panalangin mo na ang kamatayon ni Ginoong Hesus sa cross ng Kalbaryo naghuman sa tanan no it finished everything sell everything no naghuman sa tanan sell you sa tanan nato pa including ana ang atong good future including ana ang atong unahan sa kinabuhi napil na diya mo na daghan kay saad ang Ginoo there no daghan sa Bible grabe gid ang saad sa Ginoo daghan kayo mo na karon ato i-claim ang natagsaad sa Ginoo niya mingon ta this is mine no I remember in the sa kang Joshua kang David sa Psalms mingon ang Ginoo mingon ang Ginoo nga kang David through your shoes upon Edom and I will give it to you no ilabay ang imong sapatos ngadto sa Edom hatag na kanimo niya sa ana ba no sapatos na ganito gibuhat ni King David yung gilabay sa Edom niya i-claim niya nabuntog niya Edom yun ana ba no kanang ang kinabuhi sa Kristohano no pero may mga gamanan kita no mga gamanan kita ang uban kanang mga dato man ta kwarta na lay ulang actually mga gamanan magita na kailangan naaman nato ang Dios no na nato ang Ginoo na nato ang balang espiritu nga mao tinuod ikaw nato no kung imong sabton gyud mas gamanan pagkanita sa yawa kaya ang yawa makadungog sa ngalan ni Jesus karakter mo dagan ikaw makadungog ka sa ngalan ni Jesus di man ka mo dagan no dapat mas gamanan mas gamanan pa sa yawa kay nagdala ka sa gamanan ng ngalan ni Jesus no gamanan nagdala ka sa gamanan no sa atong kinabuhi karon it's time for us to possess what God has promised no it's time for us to possess what God has promised isa no limit no boundaries no ang promise sa Ginoo nato niya no niya sa Bible nagingon walay malisod sa Ginoo nothing is too difficult for God when He act no one can thwart it no kung sa diyang mubuhat siya walay makausab ana walay maka-disperse ana sa diyang act ang Ginoo no unang naani nato unang ang promise ni God nga ma-possess din nato ang ato ang iyang gisaad para nato niya sa tuwa lang ato ang gid i-claim nga this is our time this is our moment this is our year to possess what the Lord has promised sa Ginoo no what the Lord has promised sa Ginoo mo kita matagdag kita nga mga nasa naglalay si Juan daghang mga testimony unsa gid kaayo Ginoo unsa gid kadako ang Dios no physically mentally emotionally materially spiritually daghan kitang mga testimony sa unsa gid pagkadako kagamanan sa Ginoo no dako ug gamanan ang Ginoo na karon nga tuig karon nga season nasad ko nga abundant blessing ihatag ni God abundant life ihatag ni God abundant in all
may Kristiyanin mo na magbantay ng ditado nga ayaw niya. Let us use our authority as a son of God, no? Nayo sa ka pastor nga niyon ba ang siya niya. Sa iyang church, grabe gid ka. Itong grabing disturbo ba sa ilang pagsimba mo na niya ang iyang pangampo ingon siya nga Satan I stand before you nga tingala nga imbro nagpindog na mingon niya ang pastor sa katubangan siya wa Lord I stand before you Lord atong rasa mingon siya Satan I stand before you right now sultihan to ikaw nga hawak ka gikan ani dapit ana diay no pwede ka makasugot ka sa yawa no makasugot ka sa yawa in the name of Jesus nga to stop stealing from us no unsang naa sa tuwa stop stealing kanang kalipay niya waong siya ang butang pulihan niya sala waong niyang mga maayo pulihan niya sala no mo nang nakapangit ba mo nang dita mo sulod mo nang sa pagkilala ng Kristiyano ni gitawag ta sa iyo ta karon ang panahon nga mo-possess ta sa unsay para nato no mo-possess ta unsay para nato kanang dili naman lisod ang panalangin tinuod lang o ginagawa dili man siguro parehas tao kadali kong panalangin kay di man puta parehas sa panginahanglan pero matag panginahanglan nato nagi panalangin no nagkataon lang sa iyo madako ang imong panalangin kay nakita panginahanglan ako gamay ra man akong panalangin kay gamay ra akong panginahanglan no nag-ana bitaw ako nagdugid ko nga kitang tanan ay measurement sa ato ang sa level sa ato ang mga panginahanglan niya ako di mag-base dito sa iyang ipanalangin nimo ang importante nga kailangan natin Kristiyano labi na karon nga mag-ampo ka sa Ginoo mag-ampo lang ka kanang gilid ipurot na lang din ba ipurot na lang din mga pag-ampo mga request ato sa Ginoo mga dagkong utang gagawin utang atong gawin sa Ginoo kay karon panahon na ma-process ato unsay yandam sa Ginoo para sa kanang Diyos sa panalangin ko po. Amen. Magkanindot. Sugod na tayo ng kuwan. Kung nakit na tayo ng pagdito. Amen. Salamat sa Ginoo. Paglapakan ng pulong. Actually, kung yun kang i-review in the past decades, lahi ang dimension sa pastoral nga status sa mga pastoral na. Sa una, sagara, ang madunggan na to, yung ito ng mga pastor. Gamay naman kung pastor ko sa una. Meron doon po sa una, pastor yun. So, gano'n yung binigay sa una na. So nga, nakahumba na gusto na yung mga anak. Okay na sa ako. Yaran, uli yung papa. Pero ang Ginoo ba, as long as ikaw ang alagad, consistent ka, nga, di ka pinalo ka sa mga kawa. Mag-prepare yun ang plano sa Ginoo. Di yung plano. Sila ng mga anak. Amen? So, kaya namin sa Ginoo. So, si Jojo, lahi po diya kay siya po naka-witness kung po siya na yung papa, grabe mo po to si Pastor. Pastor, hindi mo tingalan yun. Pastor Jose. Nga, kasugod ko sa ministry 2005. Narunduman pa na ako sa Pastor Jose. Mama, matos balay, mangita na ako. Kay magpatabang sa baligya sa iyaang longganisa. Nga, tinanda naman ako nga, ako man sa mga pastor, nang muserve ko ba, nang maluit yung mga pastor, anak ng pambati. Sa dito pa ko, yung people pa ko, yung people to maulaw, anak ng pastor maulaw. Pero butong na, maulaw ko, pero nausap ang akong mindset. Gusto ko mo alagad yun, sa alagad sa Ginoo. Pabaligya ko ba na chip? Suruhan ako na, ulaw, pero tuuman, ano ba? Babaligya ko mga subuon ko ni pastor o baligya o kini mga crops, nana, ito sa patimbang. Di ko maulaw. Ako muna makatabang ko. Muserve ko sa akong pastor. Ano ba? Muto sa una, pastor pa, at yung papa, daghang itong daron sa mga nabati na ko pagpanginanglan sa pastor. Kutubangan artist mo at natabang. O ito nga, may rep si mama. Dito na, yung rep sa una, yung bago pa yun. So, well, salamat sa Ginoo nga karon daghan na kayo nga master. Daghan na kayo sa amo na section 3 sa daghan na. Mga batalyon.
possible nakita na nila mga pastor na hindi ko yung pastor. Kaya pagpadala nila sa Ginoo. Pero ako nakita, bunga lang ni nato pero grabe yung paghilak sa mga pastor sa una. Amen? Mga pastor sa una, grabe yung paghilak na ng mga anak na mausap ang ano. But anyway, ang pulong sa Ginoo, maura ni sekreto nato nga di gini kayang kawaton sa Ginoo. Ang pulong Dios man, ako nasabtan nga ang dimension sa pulong as long as ato ni kanunay ma-digest nato, ma-practice nato, di lang kita ma-invitate sa pulong. Ato siyang, kaya kita yun diya nga gusto sa iyong matumban. Gisugo na nadaan sa Ginoo kang Moses, pag sunod palo ni Joshua, the same ragyapon nga word sa Ginoo. So I'm pretty sure nga hantod karon mo ra kung gustong isulti sa Ginoo nato. Amen. Nalumdong ko 2000 transfer ni sa kuan. Yung 2015. Wala naman sure mi, wa ko naman sure sa kumanga. Pag ingon nga naman may baligya diya pastor yuta, pero ang lahi ang approach ba kuno na ina nga wala yung pambayad. Wala inisip. Maran ang kuan sa tua. So pero basta na lang nga kay ipapahawa man mi. Ano ay baligya na mo diya pastor pero nagkredit naging per square meter. So murag dili ba yung nga kuan lahi ang tunada. So tungod kay kita maminaw ang tao sa leading sa Ginoo, diya papapunta. Ang ingon na baligya pero pag kanya, sige na, anak dito, negative kayo ang balikuan sa katua, sa ministry. At tignan lang ang membro nga. At kita dito, tuloy mo ni Jing nga, baligya ng luta. Ato itong tumban. At tumitanan dito. O, dalawa sila ito, so nung tumitanan dito, kita mo siya, pero kapitan mo, kadungog, ang po dito. Oh, may gisulis pulong sa Ginoo. Kaya bitong public imong announce balag sa ilang sa tawhanon tanaw nila nga kita asa makahayog yung tama pero hinahinay trita sa Ginoo na mausab ang atong mindset. Diyan nga damo dito nga mohatag panahon sa pulong sa Ginoo. Damo nimong mailang Ginoo. Ang sekreto dahil sa atong success na mo increase ang atong pangalagad sa Ginoo. Pulong na gilwa, nagilain. Sa una pa lang daan, pulong naman di pigapon sa Ginoo. Amen? So ang pulong dahil, kinalang na gila nato siya ma-digest perminti. Nga musunod ta perminti sa realm sa word. O kanunay na itong isulti ang pulong. Muna, para na ko kadadlaw, di ko mamiss na di pulong buwas sa baba. Kaya nakita ang isulta sa pulong. Muna ito na itabo, among yung tindugan, rilungan na mo ang yuta. Nalod, amok yun din ang kunon, nga yuta. Nagdeklarar kung bahandi, nga mo ni mapalit. Si Lord ay namuha. Kaya mong pulong. Si Lord ay mo maniobra sa niya nga mahatag na siya alaga. So, salamat sa Ginoo nga ato nang i-practice. So, naman nakaliyas sa mas pasudod sa Gibson. Kaya nakaliyas ng gusto na. Amen. So, pulong sa Ginoo, mura yun yung iba nato nga di makawat ni bisan kinsa. Kada daw atong i-sharpen ang pulong sa Ginoo ay kinabuhi o kamatayon gahom sa atong dila. The moment nga ato i-release ang pulong, sugid nato, nagsugid ta sa atong ugalingon. O niya, damor na nga magmanifest kay gahom na ang pulong sa Ginoo. So, salamat sa Ginoo kay itang tanan nagkatuna. Amen. O niya, naman yung mamastor karon, di na gyud mapugan. Unang kaaway walay mahimo. Kay nagkatuna naman ang tanan. So na pipila may pastor. Like example, dili wala sa una pa panahon mga 20 years ago. Like example, ang Assemblies of God, ang district whole province. Sa simbahan dito, sa dili, nagyo kayong meeting. So karon nakita niyo mo sa barangay na simbahan. So probably ang mga karon na generation nagkapunta
usay sikreto lumuswag ta. Amen. Mga no wonder daghan na gusto mga pastor karon. Kaya mga pastor karon dili lang kay barog anunahan. Amen. Nana ba sunod ito busa? Amen. So na lalo mong kaibigan. Pero salamat sa Ginoo. Umato pa na pasudyo. Dako kag panginahanglan. Dako po kag provision. Nagkaroon na ako mga smayong dako at panginahanglan tumigil. Amen. Dako kag panginahanglan. So anyway, proceed tas atong prayer karon. Okay. Mag-offering ta. So ini atong offering man din ni sikreto nato na offering sa atong overnight. So salamat sa Ginoo ang atong giving usad yun na sa sikreto sa among panalangin. Sugod ta sa giving. Bisan unsa nga event, labi nag overnight prayer. Kay pag the moment pamuhatag, sid na natubangan sa Ginoo. Dili na kwarta. Amen. Sid na natubangan sa Ginoo. Hallelujah. Akong gihanyo si Pastor Romel magdeklarar og panalangin sa binhi nga atong ibugas sa Ginoo. Thank you, Lord. Amen. Magandang ta. Thank you, Lord. Hallelujah. Magdadala ta mga panalangin. Amen. Father God in heaven, Ginoong Diyos, salamat ini kagabion. Salamat Ginoong Diyos sa pagkamaayos sa mga kinabuhi. Salamat Ginoong Diyos sa mga panalangin Ginoong Diyos. Salamat sa mga kamot Ginoo. Hallelujah. Ikaw Ginoong Diyos ang Diyos sa panalangin Ginoo. Ikaw ang ang tinubdan sa tanan Father God, Lord. Hallelujah. Ang tanan Ginoong Diyos nga hallelujah nga panalaping mahig Ginoong Diyos nga mong iulit na nimo Ginoong Diyos. Lord, salamat Ginoo nga ikaw Ginoong Diyos magapilo Lord God, gapilo Lord sa panalangin Ginoo. Lord, salamat na kani nga mga salaping bahid Ginoong Diyos magamit ni sa imo ang ginharian Ginoong Diyos mga buluhaton Ginoong Diyos. Salamat Ginoo nga Lord maayo ka Lord God nga among Diyos nga gialagaran Ginoo. Lord, salamat Ginoong Diyos nga sukad pa sa sinugdan Ginoong Diyos hangtod karon sa walay katapusan. Ikaw nagmatikod-anon kanamo Father God. Ikaw Ginoong Diyos, hallelujah, nagpakita Ginoong Diyos og daghan pa nga mga panalangin Lord God sa matag usa kanamo Ginoo. So Lord, ikaw amo ang takos Ginoo nga saligan, ang takos nga amo ang tugyanan Ginoong Diyos, among mga kinabuhi Ginoong Diyos. Bisan pa Ginoong Diyos, hallelujah, sa mga trabaho Ginoong Diyos, sa mga umaw Ginoong Diyos, sa mga pangitaan Ginoong Diyos, ikaw Lord God amo ang saligan Lord God. Ikabalo ni Ginoo nga dili nimo pasagdan ni biyaan Lord God ni talikdan Lord God. Lord, salamat Ginoo. Ang tanan nga anaa kanamo Ginoo, ikaw ang tugyanan Lord God. Daloy gud ka sa walay katapusan. Ikaw amo ang Dios nga buhi. Ikaw amo ang Dios nga gamhanan, ang tinubdan sa tanan Ginoo. Dalay gud ka sa walay katapusan in Jesus mighty name. Amen. Amen. Sige, presenta sa atong prayer concern. Kanto na kay deklarar karon natay divine endorsing. Salamat sa Ginoo. Sige. Mga tulo-tulo ka item ng tapangan, sunod na po tulo para sa pagkakatas tuod. Okay, may request. Ayun na po sa mga nasiriswadong na hindi masakiton. May kasunod na, mga bata pa, mga nag-iis na ay Mga membro sa mga kasimbahanan na ay mga gitong bato. Tanto na. Yan po na to. Sa tuod. Ng mga dyan sa uban. Isa pa.